matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes, pitsa 6 ni buwan sa Disyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa atong mga balita, text sa usa ka concerned citizen, may resulta sa pagkasikop sa 3 ka persons who use drugs. Smuggle nga mga sigarilyo ug illegal nga droga dili undangan sa kapulisan sa Region 10. National Security Council subling gihatagan og katin-awan nga gipanagyan sa Pilipinas ang Baho di Masinloc. DMW gibarugan nga dili pa gihapon pagatugutan ang mga first-time overseas Filipino workers sa Kuwait. Department of Foreign Affairs subling nga magpasaka og diplomatic protest batok sa China. Duha ka environment activist magpasaka kon nagpasaka og reklamo sa ombudsman kalabot sa sumalapay abduction niadtong Setyembre tuig 2023. Sa gawa sa nasod, monkeypox nagpabiling gihapong global public health emergency. Balita sa kinabuhing Kristohanon, mga Kristohanon sa Russia gihawiran o giimpluwensyahan gihapon sa gobyerno. Kini ang uluhang tudling sa ato mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibiyat sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nadakpan ang 3 ka persons who use drugs o PWUD human gi-beripika sa Iligan City Police Station 4 ang text message nga nadawat nila gikan sa usa ka concerned citizen. Naaktuhan sa kapulisan ang 3 nga gagamit og ginadaling droga sa balay sa usa sa mga suspek sa Purok Size, Barangay Tambakan, sakop ning Dakbayan, Siligan. Nakuhaan ang 3 ka suspek og tag 2 ka pakete sa gituang shabu, mga foil, toter, straw og lighter. Dadakpan na kaniadto ang usa sa mga suspek tungod gihapon sa droga. Mapasalamaton ang kapulisan sa kooperasyon sa mga sibilyan og mga sumbong nga ilang nadawat. Dili lungan sa kapulisan ilalom sa Region 10 hangtod dili masumpo ang pagpayhot sa illegal nga droga o pagpalusot sa mga gi-smuggle nga mga sigarilyo. Mao kini ang giluwatang pamahayag ni Police Brigadier General Jason D. Guzman, Police Regional Director sa Provincial Police Regional Office 10. Dogang pa ni Guzman ang naghatag na siya og direktiba nga mas pahugtan pa ang seguridad pinagi sa pag-establisar og mga checkpoints sa mga estratehikong mga lugar sa palibot sa Iligan og Lanao del Norte. Daghanang nadakpan nga nagpahihot og illegal nga droga sa Iligan City ug Lanao del Norte, uban ang PDEA ug uban pang mga law enforcement agencies. Maninguha pagayod ang Police Regional Office Region 10 nga madungagan pa ang mga badakpan nga nagpahihot og mga smuggle og illegal nga droga og sigarilyo.
Gihatagan og katin-awan sa National Security Council nga gipanagyahan sa Pilipinas ang Baho di Masinloc og kabahin kini sa teritoryo sa nasod. Sa usa ka pahayag, gipamugos ni National Security Council Assistant Director General Jonathan Malaya nga dili lamang basta bahin sa Exclusive Economic Zone sa Pilipinas ang nasong palibot kundi parte kini sa teritoryo sa Pilipinas. Pagpatinaw pa ni Malaya, kung bahin pa lamang sa Exclusive Economic Zone, bugto economic rights lamang ang mahatag sa Pilipinas, samtang kung kabahin kini sa teritoryo sa nasod, ang mahimong buhaton sa kagamhanan ang tanang katungod nga nakagahin ilalom nini. Isip usa ka teritoryo sa nasod, aduna kini sumala pa niya nga napulo ka kilometro nga territorial sea nga mamahimong patrolyahan sa kagamhanan o matuan sa mga mangingisdang Pinoy. Ang Baho di Masinloc ang giila usab sa tawag nga Scarborough Shoal sa usa ka bahura nga adunay perimeter nga 46 kilometros. Kini ang nahimutang sa gilayong 198 kilometros sa kasagpang bahin sa Subic Bay, Zambales. Gibarugan sa Department of Migrant Workers, DMW, nga dili paghapon pagatugutan ang mga first-time overseas Filipino workers nga ma-deploy sa Kuwait. Sumalabak kang DMW Secretary Hans Leo Kakdak, mahinungdanong hatagan una o kahigayunan ang naasoing palisya aron matumbok kung unsa kini ka-epektibo. Unang gilimitahan sa nipanaw nga kalihim sa DMW nga Secretary si Susan Ople nga ang deployment sa mga overseas sa Filipino workers sa Kuwait sunod sa human sa kontrobersyal nga pagpatay sa domestic helper nga si Julie B. Ranara. Isip tubag, gisuspende sa Kuwait government ang pagpagawas og visa alang sa mga Pinoy worker. Nahitabo kini ni atong unang bahin sa 2023, bisan pa man ini hingpit kining gitangtang apan bugtong ang mga overseas sa Filipino workers nga adunay kasinatian lamang ang gitugutan nga makaadto sa Kuwait. Luyo sa limitasyon, nagpabiling paghihapong mitaas ang ihap isip mga overseas sa Filipino workers sa Kuwait. Sumala pa kang Secretary Kakdak, base sa datos sa DMW adunay 2,500 ka mga Pinoy workers nga anaa sa nasong nasod. Gibarugan usab ni Kakdak nga madugayan pa ang palisya sa posibleng moabot pa kini usa ka tuig, ayha pa kini hingpit nga tangtangon ang kahimtang sa kapin sa 2,500 ka mga overseas sa Filipino workers nga nasa nasong nasod ang gimonitor sa ahensya. Sobling magpasaka ang Department of Foreign Affairs o pinakabag-ong domestic protest batok sa China. Kini subay sa pagpangharas sa China Coast Guard sa mga barko sa Pilipinas sa Scarborough Shoal. Sumara pa kang Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, tataw nga legal og adunay katungod ang Pilipinas sa Scarborough Shoal, busa dili sumala pa masabtan kon nganong subli kining gihimo sa higanting nasod. Giklaro sa opisyal nga magpabilin ang barugan sa Pilipinas sa nasing bahin sa kadagatan. Bisan unsa pa ang isulti sa Beijing, gilaumang magkita sila si Secretary Manalo og Chinese Ambassador Wang Zilian aron ipadangat nga ang posisyon sa nasod kalabot sa insidente sa pagpangbuli. Nagpasaka og reklamo sa ombudsman ang duha ka environment activist nga sila si Jed Tamano og Jolina Castro batok sa mga otoridad kalabot sa sumala pay pagkidnap kanila niadtong Setyembre 2023. Ang reklamong gipasaka sa duha ang pagsupak sa Anti-Enforce o Involuntary Disappearance Act of 2012 ug Anti-Torture Act of 2009. Ingon man ang grave coercion sa ilalom sa Revised Penal Code. Ang mga respondent mao sila si National Security Council Official Jonathan Malaya og miyembro sa Philippine Army National Task Force in Local Communist Armed Conflict o Philippine National Police. Sa 22 ka pahinang reklamong gipasaka sa duha ka activist, gisulti nini nga sila ang unlawfully arrested o gikidnap sa mga sundalo gikan sa 70th Infantry Battalion kauban ng NTF-ELCAC. Gisulti usab nini nga gipugos silang
mag-confess nga sila ang surrendere sa New People's Army. Nahimong subject usab sumala pa sila sa pagtorture sa mga mikidnap kanila kung asa gitaptapan ang ilang mga mata sulod sa usa ka adlaw, samtang sila ang gipailalom sa grabing interogasyon o mga hulga nga sila pagapatyon hangtod nga sila miuyon nga miatubang sa press conference niadtong Setyembre 19. Gihangyo sa duha ka aktivista ang ombudsman ang preventive suspension sa mga respondent nga walay bayad o benepisyo luyo sa investigasyon. Gipangayo usab nini nga matangtang gikan sa serbisyo ang naasoy mga respondent. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gianunsyo sa World Health Organization nga padayon gihapon ang pagdeklara sa monkeypox isip global public health emergency. Sumala pa sa WHO nga gipabili nila ang pagdeklara sa monkey isip global public health emergency tungod sa padayong pagkatag o pagsaka sa kaso nini sa ubang bahin sa kalibutan. Ang nasoing desisyon gihimo aron nga magkahiusa ang mga kanasuran sa paggamay sa nasoing kaso. Mainumduman nga gianunsyo kini isip global public health emergency kaniadtong Agosto karong tuiga og padayon nga gipahugtan ang nasoing desisyon sa pagkakaron. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, pila ka dekada human nga nabungkag ang USSR. Padayon gihapon nga nakataho ang mga Kristohanon sa nasod sa Russia og hugot nga pagpanghawid og impluwensya gikan sa ilahang gobyerno. Bisan pa man nga ang mga Kristohanon ang kadaghanan sa nasod, ana pagyapon sa kamot sa gobyerno ang pagpadagan sa simbahan. Gikataho nga bantay sarado sa gobyerno sa Russia ang kalihukan sa mga kasimbahanan gikan sa pagtugot nga matukod ang panagtigom hangtod sa financial records nini. Usa ang Russia sa mga kanasuran sa kalibutan nga walay pagtahod sa tawhanong katungod, ilabi na sa mga Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, padayong makapiktar ang shear line sa eastern section o sa northern Luzon. Northeast monsoon o hanging amihan ang makapiktar sa dakong bahin sa northern Luzon. Ang Cordillera Administrative Region, Cagayan, Isabela, Batanes, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod, lakip na ang Mindanao ang makaangkon og manag-umon nga kalangitan karong adlaw. Ilabi na sa panahon sa kapunon og sa sayong taknas kagabion, inubanan sa mga patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa shear line, hanging amihan og localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon ana sa 23 ug ang kainiton mosangko sa 31 degrees sentigrado. Ang adlaw misilang kagadiha sa alas 6:08 ug mosawop unya sa alas 5:26 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balita lokal Coney Island. Sa ato station manager Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonibi. Magpasalamat og moingon. Mayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.